Nani kada ko ni mo farm ba? Buto kayo. Nakay ko nani. Buto. Kung gusto lang ka mag-rides ride. Buto kayo. Wala na. Pastilan. Ano man? Gipaintan ko na mo. Sorry. Balik ko. Ayaw na. Sakto na. Kainin. Kain. Kita eh. Oh, nan mga apa yung bang mga kasabay direk? Yeah, bante. Subaya lang ni ma'am. Uy. Baya nga ba si masyata ni fish pan? Good. Ha? Good. Ang review. Mura pita yung kayo ni. Mura grabe gini ka-adventure. Grabe gini ka-pita. Pita to the mop. Pita give ni. Candy may kuhan yun? Oh, patay. Uy! Lalo. Sorry. Kaya Ito yun yung pagbasa. nabasa ka? Basa, ay kapit-pit ka. Nabasa na ka? Oo, kilid. Nabasa na ka akin. Kung ito gaitom ko kumuputi. Grabe. Oo, dakaw-dakaw kaayo. Dakaw-dakaw kaayo. Ano? Oo. Dakaw-dakaw kaayo. Oo. Yagi po ba to? Sumunday dapat agian. Muna rin ang agian tanon. Nagbaha gayud sa kinaiyahan. Grabe. Oh. Kinahitakan sa kinaiyahan. Uy, paghinay, uy! Ano, bangasa kita. Oh, basa ko ng kuhan ko do. Ang ano eh, pakala anak. Ako kay drive ako din. Ano eh, pwede ba basa ang saw? Uy, napay din mas nakaw-dakaw to eh. Grabe, may adventure na yan. Napay adventure. Napay yun, hinaya lang. Ayaw lang pagkusog, Ay, pakusog. Pahinay ra. Ano? Ayaw pakusog. Okay. Wato. Break, uy. Break diha. Utong sa tani. Dakaw-dakaw kayo sa kinaiyahan. Grabe yan eh. Oh, na ang kinaiyahan, oh. Lala, op. Kinaiyahan mo diha. Kinaiyahan mo diha. Oh, dakaw-dakaw kayo sa kinaiyahan, op. Pag-Gangnam Style. Patay tadi ron, patay tadi ha. Patay ka. Oh. Grabe yan. Kinaiyahan. Ano din mo grabe. Rocky Oh, mo road. nindot. Mo Ano din mo ni. Rocky Oh, road. mo ni kon. Adi katong ganina una patag-patag pa kay. Murag pa practice ba. Oh, kini ron. Para ni. Patay hinaya ni. Nahinay lang. Pinay. Di, hinaya lang. Hinay lang pagkusog kay masudlan tag tubig ani. Mabasa to mga bilahan ni. Oh, nawar ko naman. Oh, ang mga kinaiyahan. Basa gayud ang kinaiyahan.